Nahikawan man sa kagawasan apan gawas nung nakatampo ang mga inmates aron mahatagan o katumanan ang mini library sa Cebu City Male Dormitory ngadto na sa Opera National High School. Ano ang report? Kini usa ka tinun-an ang kinahanglan nga mobasa sa mga librong anaa sa gamayng van nga gihimong mini library. Colorful ug makabibihag sa mata ang disenyo sa pintura. Nining mini library nga nagpatik sa mga pulong nga nagdasig sa kabataan sa paghupot sa taas nga edukasyon. Haom kini alang sa mga bata nga gimingaw sa pagbasa og mga libro sa eskwelahan human sa natanggong sa module sa balay. Nagpasalamat mi kaayo kay naami ingani then lucky kay mi ninyo migyatagan ani. Programa kini sa Cebu City Jail Male Dormitory sa pagigalayon sa Opera National High School nga ilang adapted school nunod sa pagsugod na sa limited face-to-face classes. Di pa jud kayo functional ang ilang library. So I think this project is very timely, sir. Nalamaton mi kaayo sa inyo nga dako ni nga tabang sa among eskwelahan kay actually kaning among eskwelahan gitawag jud ni siya depressed and underserved. So mura gud ni siya karon nga nakita ninyo we have so much transformation gud sa among school. Napiling best performing school sa Brigada Eskwela ang Opera National High School nga dunay kapin 1,500 ka mga tinun-an. Gihangop kini sa tunghaan og nanawagan og dugang suporta alang sa mga tinun-an. Samtang ipasabot sa Deputy Warden ang kaminungdanon sa pagtinabangay sa katawhan. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.